Pwede mo dugan. Yan din ay. Oh, ini drop. Ini zoom ba? Hah? Siapa mo? Igo din na. Igo din na. Yang tu dengan balik ba? Tidak ada yang bro. Tambah. Kaya nang limpyo siya dali bakit naman ko. Kaya ako may ako pa rin sa bibig. Audio video. Internet. Yan, ibig babalik mo kailan pa na ang puntahan. Ay, may nang ito. Tidak ba? Lulod na ba ha? Tama. Apa?
Ingat ka, ha? Nakamadihan naman. Kasi kaya ka magdumaw. Lungkisman, tanya, lungkisman. Nagkakugba ni mong naon. Dato-dato lang sabi. Dadama na rin. Dato-dato payong nakatay. Ang mga sa ganun dito, panakay na mo dito. Ay mo ba, rulong na eh. Nakakay na mo daan. Di pa yung muto. Kumanta. Anak mga pulang pa. Ring! Okay. Ring! Pwede palalay. Kulang pa sila. Kasi buat ito na kulang daw. Ada dari itu betul. Mana sih? Hah? Hah?